Lisuda ni makagusto ta sa tao nga wala na higugma sa tuwa eh. Himuon raman tagtanga. Dula-dulaan raman ta. Hala no? Wala na ning kontak sa ko si Marky so kada tong gipauli na ko siya ba? Uli na lang sa. Pati sa chat, wala gihapon. Nasuko man siguro to siya sa ako oy. Tawagan kaya na ako no? Sana po yung tawag pod? Wala na mo kayo utang ba? Hana? Tawag man ni siya. Pauli biya ko ni Dayo na tong misita ko. Hello B. Uy B. Tubag pod. Oh hello, unsa man? Ang tawag man ka? Nasuko gyapon ka? Kasi di ba sukuan na? Nagipadto ko nimo tapos gipauli lang ko nimo dayon. Tarong baday na. Layo kay ko gibiyahe. Niagi pa ko glapukan. Nisakay pa kog bangka. Nya paulion lang ko nimo. Tungod kay wala ko'y car. Sorry gani no. Reto gireto pa sa imong angkol. Reto. Girespetuan ramang gutong angkol nako ba? So kamo na tong gireto sa imong angkol. Ha? Dili oy. Dili man ako to type ba? Respeto ra gid ko kay angkol ato. Pero ikaw man gid akong gusto ba? Ha? So gusto jud ko nimo di ay. Alangan. Luoy naman kayo ka, dugay na biya kay ka nanguyab. Nya sige pa jud kag agi-agi sa sapa. Kinsay dili maluoy ana? Ah. Nakagusto ka sa kuha tungod kay naluoy lang ka. Dili na gugma tawag ana. Dili gugma tawag ana. Ay, dili oy. Gusto jud ta ka. Plus, naluoy ba jud ko sa imuha, di overqualified na kaayo ka. I've loved you only in my mind. Unya, unsaon man ni ron? Gusto ganita ka paanhion diri sa balay no. Madto ko sa inyong balay para Kay paila-ila ta ka sa kong ginikanan. sure ni wala ka nang atek basig paulion na pud ko nimo. Oh, anhi gani. Pero unya pa kang alas 5 adto. Ha? Alas 5? Dugaya pa to eh, alas 7:30, alas 7:30 pa man sa buntag. Napamangkod ko'y buhaton karong buntag. Ngano man? Medyo busy pa jud ko. Busy ka na kay gibuhat? Nya na lang hapon ha. Ah sige, hapon kumadto, alas 5. Hulaton ta ka. Sige, bye. Alas 5 ko sa hapon padtuon. Nya karon kung buntag itawagan. Dili kaya na kay sekreto ginataguan sa ako abibihana. Dili kaya na ay laing tao nga mobisita sa imo. Dili pwede ni. Di ko musugot na maghulat pa ko alas 5. Adtuon ta kakaron dayon para mahibalaan ako imong sekreto. Boss, sakay ka, boss? Oh, musakay ko pero ay saba. Ngano man? Nara ko i-spy dito sa unahan ba? Ha, sige, dali dayon. Sige, musakay ko. Dito na ako sakay dire. Ha? Saan ba taon? Para taon sa imo? Okay na? Dire lang ko mo lingkod, boss. Sige, diyan lang, boss. Tara, boss, larga na ta, boss. Bantay lang kag masakpan ta kakaronhan na hanga na aday kay lain nga ginaatiman. Mailahan ra nato ni karon. Abotan ta, boss. Boss. Need jud ko ayo. Para na sa panginahanglan nimo. Salamat. Mo din eh kabisihan karong buntag di ay. Bantog ra alas 5 pa ko nimo padtuon kay lahi di imong atimanon karong buntag. Di na ako ni maagwantan eh. Hoy! Mo day nga alas 5 pa ko nimo padtuon? Oh, day. Kani din mo sa kuwad ay. Wala ka. Baby! Gago ka. Mo day hapon pa ko nimo padtuon tungod anang tawhana na.
Ha? Naunsa day ka? Naunsa day ka? Kung wala pa ko ni adto karon, di ta mo masakpan. Mas gusto ay sugar dad. Tama na ba? Unsay tama na? Tama na? Tama na, unsay tama na? Unsay tama na? Tama na lagi ba? Tama na lagi ba? Kaya nung tama man, kaya nung tama man, igunsan ni mo na! Igunsan ni mo na! Nabuang ka? Papa na ko ni? Ha? Papa na ko ni ba? Papa! Tikan pa trabaho gikapoy. Unya gisumbag lang nimo. Kol! Kol! Giunsa man ni mo na akong papa! Dagan dayon.